Dili pa ulahi ang tanan mga igsoon, basag Bible, panamin kanunay sa pulong sa Ginoo or makita nimo ang buling sa imong naong ug makuha nimo kini. Dili baya mahimo pud mga igsoon nga ma-change ka kung dili ka manamin sa pulong sa Ginoo. So sama sa usa ka dalaga nga gwapa, nga gikan sa uma. Dili gid siya mo gwapa mga igsoon pag dili siya manamin. Kung kutob ra siya sa pagligo, kutob ra siya sa paghilamos, dili niya makita ang tanan niya nga imahe. Kinahanglan gid nga manamin siya. Kay naay mga buling mga igsoon nga mosoksok di ani. Naay mga buling nga mosoksok di ani sa muta-muta. Kadaghan ko ni gawas sa balay nga wala ko na namin kinagdali-dali ko. Ningon din akong asawa na kay muta. Kung imposible nga na ko'y muta. Pag ana nako, nagiday muta. Mo na mga igsoon ang kapangit kung dili ka manamin. Pero manamin ka, makita gid nimo ang tanang bikil sa imong nawong. Ingana usab mga igsoon, kung mubasa ka sa pulong sa Ginoo, makita gid mo ang mga bikil sa imong kinabuhi ug makuha nimo kini. Pero magsalig lang ka sa imong kaugalingon nga I don't need the Bible to guide me. I know what is wrong and what is right. Dili.